Imo na gyud kong gibiyaan, Pang. La, sa pa, la. Ayaw pa bitawon kay basig maunsa ka. Dili na ko kaya. Mamatay ko nga wa na si lolo nimo. Kaya na nimo, La, uy. Kaya na ko. Mopa na lang ko ni lolo nimo. Ayaw pagsulti ana, la. Naa pa man ko. Biyaan ko nimo. Day. Di ka biyaan, la. Di ka biyaan. Dili ka masagdan. Naa ra ko. Okay? Ayaw ginagbiya, Iday. Dong, kay basin og maon sa intawon. Dong karon. Ay, giyats, uy. Ay, da. Nya, na problema ra ba gyud ko? Uy, kay, ingon ini, oh, mo trabaho ko. Unya, naa pa gyud ko'y mga sideline. Unsaon lang nako pag monitor si Lola? Mao lagi. Pangitaon na lang nagyaya si Lola ni mo, Yats. Bitaw no? Ikaw gyud, uy. Sige, mangita ko giyaya ni Lola. Basta kay mao ra na yung trabaho nimo ha. Ubanan nimo si Lola. Unya, laban nimo ang iyang mga sinina. Mag-andam ka sa iyang pagkaon og sa iyang maintenance. Okay, ma'am. Dili kay ka mahago kay di man timanon si Lola. Maayo pa man siya panglawas. Basta kay ang importante nga naa lang siya kauban og naa siya say kaistorya-istorya dinhi. Okay? Okay, ma'am. Payo kay nahimutan nakakaroon, Yads. Nga nana mo'y bantay sa imong Lola. O yads. Pero mas mudublig kayod yun ko, oy. Kay syempre, naa na ko'y sweldohan nun. Maningkamot yun ko pangitag daghang racket, yads. Sige lang. Hatagan ti kag daghang racket. Ay, salamat kayo, yads, ha? Wow, Yads. Daog na sad ka sa kuan pageant karon. Kwarta na sa yads. Maong salamat kay nimo, ha? Oy, problema, oy. At least, dili na ka maproblema sa kwarta. Basta makahatag na lang ko sa mga panginahanglan ni sa akong lola, yads. Ah, okay na ko, ana. Ay, kasakit sa akong lawas. Ay. Ah, at last, makauli na gitawon ko. Ha? Ah. Ang yaya ni Lola. Hello? Ma'am, muuli na lang ko. Ha? Nga naman? Wa man makauyon imong lola nako, ma'am gud. Mas maayo pa kunog siya na lang usa dinis bay. Oh, paabot ako diha, ha? Ay, biya is Lola, padung ako uli. Layas na dinhi. La! La! Unsa ba nahitabo dinhi? Pangutan aning bayhana kung unsay gusto niyang ipainom nako. Unsa man? Ma'am, nasayop ra ko, ma'am. Lahi man gud ang tambal nga ako untang mapainom niya gud. Unsa? Lisura sad ana, no? Mao lagi, uy. Naglipog jud ko ay. Unsaon ni nako? Yads, basin og uyab mo gikinanan anang lola nimo. Ha? Unsa yung taon yads? Uy, Ay, tigona na akong lola, no? oy, bisag tiguang na. Ganahan pagyapon na, oy. Suway lang gud. Ha? Para unsa man ang imong pasuwayan nako nga app? Para na kay mga maamiga o maamigo barula. Aron nasa kilingaw ba nga nakadinis bahay? Nala sige, ganahan ko ana. Para naasad ko'y ka-istorya-istorya dinis bay kung ako rang usa. O niya. Lola, kumusta man? Naanak ko'y mga naamigo, day. Maayo noon. Oo, og nagbuhat sad ko og account sa Facebook. Wow! Yawa, Lolo. Oh. Ah, sige, kalingawi lang na lahat. La, ganina ra gina nagsige tingog imong phone. Kabisi gid ano. Na may magsigig chat, oy, day. Kinsa man? Ah, nakaila ra pod nako sa Facebook. Diha ra sad mi nagkaila. Ah, bi, bi, bi. Patanawa ko na ko, bi. Ayaw lang. Lo, Sinog na uyab-uyab na las lola ni mo, Yads. pag sure yads, uy. Magkauyab ba ka ng idara naman, no? Hoy, hoy, hoy. Ayaw ko'y paginana, hoy. Ay, da. Nganong diligod? Kagwapa si mong lola. Yeah. Nya hamis pag itong kutis. Ay, makibkib pa, oy. Ano ligod makauyab god? Sure yads, uy. Kung lagi, og angay ka malipay, oy, kung makauyab si lola nimo. Kay nagkinahanglan siya kalipay nga lawas nun. Nga dili mahatag ni bisan kinsa ninyo nga iyang pamilya. Tinuod ka. Dili ka masuko kun may mauyab ko. Dili. Salamat, day ha. Ah, kani ay. Kani. Kita ko, bi. Oh, maone. Maone akong uyab. Asa man la, bi? Kani ba? Asa? Oh. Tingin pa. Laot sa ni. Naa siya sa prisohan? Oh, day. Kinuha ko, la. Di ka naman ni mo makita, ha? Kung sa kadaghan ka na yung piniriso pag yun. Ay, hapit na na siya makagawas. Og ayaw kabalaka, buotan na siya. Napriso lang kay gipasanginlan man. Pero dili na siya kriminal. La, basta kay, di ko ganahan na la. Ang uyab lang lain, ayun na nang gikan sa prisohan. O niya, what if tinuod nga gipasanginlan na siya mao nga napriso. O niya, buotan gyud di ay. Pinangga si lola nimo. Ah, ambot lang yats, oy. Bahala na yats. Basta di yun ko mo kumpiyansa. Hatagi og chance si lola nimo, Yads. Makita ra bitaw niya na nimo kung tinulanay ang iyang gugma diyan ni lola nimo. Ah. Yats! Salamat ha kay disugot ka nga mamisita ko ni Lola nimo. Ah, basta kahit tinudan na ilang yung imo. Ah, what problema? O kung mahibawa na ako nga na kay daotang tumong sa kong lola. Ay, galimot nga. Lalaki gyapon ko. Wa ko'y plano. Swerte na kay ko nga buhi pa kong nakagawas sa prisuhan. Ug wa na ko'y panahon nga magbinuang pa. Gusto lang sad na kong magmalinahon. Ako sad. Day gusto lang gyud kong magmalipayon. Og nahibaw ko nga matuman lang kining kun kauban ako si Leo. Okay, sige, sige lang. Basta kung asa ka malipayon, suportahan ko. Salamat, girlie. Tell me your story. Show me the rivers crossed. Nakita man gyud sad nako hinuon nga pinangga og mahal gyud ni Lolo Leo si Lola. Gani, nagpakasal pa sila pag-usab. Og karon malipayon kayo silang duha. Og nalipay na lang sad kong nagtan-aw nila. Dinhi na lang kutob. Og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN.